RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag tahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Filomena, minyo og may 5 ka anak. Taga Minglanilla, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit sa akong ikatulong anak. Aron niya sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Imo ko nga enroll transport, ma. O anak, kaysa akong tanaw nimo, maayong ka musayaw, liwat ka na ako. Karon mas musamot ka maayong musayaw, i-enroll ti ka sa dance sport. Sige, ma, ganahan ko. O anak, kumusta yung practice? Okay ra, mama. Ingon dito ako ang dance instructor, maay. Basta ma-perfect na ko nun ako. Papilon ko nila competition. Wow, mao ba? Unya ikaw nak, ganahan ka. Oo, pero kinahanglan pa man kog more practice. Hala sige, kung sa gusto ni mo nak, andam kong busuporta ni mo. Thank you, mama. Mayo kay musayaw si Ina Jasmine. Uy, buyag. Mayo kay mong anak ni Oy. Salamat, Yaz. Asa pa hindi ay maliwas. O, syempre, sa ilwat yun mo. Lagi. Ayo, lingaw kayo mga iyaan ko yung nagtanaw ni Inda Jasmine nga ni Sayaw. Na, mauman sa day gusto ng bata agod. Masayaw, tubahan sa mga tao. Mao ba? So, entertainer yun di. Ay, Mula. Oh, namsaman ka. Gihilot-hilot maguna ni mo imong tuhod. Sakit mangkot, ma. Sige, baka ginom gatas na. Oo, sige man, ma. Basta gani sa akin. Oh, mau ba? Nabibi, ato na hilot-hiloton. Bugnaw mo sagod ang panahon. Basig arthritis na. Ha? Arthritis, ma? Pwede di arthritis yun, bisag bata pa. Ay, oo, uy.
Una naman sa kusaon na. Bebe, sige na, be. Pahimutang kay ato ng hilot-hiloton. O, ma. Jasmine, ay kalimot og take sa imong vitamins, ha? Hapit na ba ang competition? O, ma. Ready naman ka, anak. O, ma. Uy, ready na kaayo. Excited naman gani ko. Good. Kana ba? Do your best lang, gid, ha? Balag dili ikaw mo daog. Basta para na ako, daog na ka. Proud na kay kunimo. Thank you, ma. Uloti! Si Jasmine lang nagdaog ay daan pa lagi ko. Yes! Praise the Lord! Ay! So, sige-sige pag yun di ay ang inyong rehearsal, sir? Oo, ma'am. Angay lang, kay daghan pa unig kapilan nga competition si Jasmine Puhon. Okay ra, sir. Oy, nakon sa man. Kaya ra nimo, ha, Jasmine? Kaya, ma. Uy, ganahan kay ko. Nala, sige. Mauman ka, ha? Ang dance instructor man ng Jasmine. Ano na nawag man ni siya? May problema ka? Hello, sir. Hello, ma'am. Pwede na ko ipakuha si Jasmine karon? Nga naman, sir. Dili ba ting practice pa man ninyo karon? Unta, ma'am. Pero dili man ko na madasa iyang tuhod. Nagmuo manig mayo. Unsa, sir? Nagpingit man siya sa kasakit sa iyang tuhod din, ma'am. Unsa, sir? Tungod sa reklamo ni Jasmine sa iyang tuhod, ako sa gyud siyang gipapahuway og practice og sayaw kay magpingit man gyud siya sa kasakit. Pag una, gipasaydan lang namo kay abi na mog normal lang tungod sa iyang sigig practice kada adlaw. Pero nilabay ang pila ka adlaw nga amo siyang gipapahuway, mo reklamo man gihapon siya nga sakit. Unya, Nati, waka na pa dauti Jasmine? Basing suyaan na ba? unsa? Suway ka ninyo patambalti. Na makita ila, kung interesado lang ka, ha? Kuyugan ta mo karon dayon nito. Uy, kasuyaan mo rin bata. Unsa iyo? Janoy. Kini, oy. Imna ni, Unsa man na noy? ako nang ginama ng tambal para siyang tuhod. Mo epekto ka na siya noy? Kung kuha mo pagtuos kong pagpanambal, di gini maayo ang imong anak. Ma. Nak, sige na. Imna na na. Kumusta man, nak? Okay naman, ma. Nawa man. Mao ba? Maayo hinuon, eh. Salamat intang sa Ginoo. Uni-unsa naman. Kaya na nimong balik og practice og sayaw, nak? So, ayan, ma.
coach ni Jasmine. Hello, sir. Hello, ma'am. Pagdali, ma'am. Among gida si Jasmine sa ospital. Unsa? Nga naman, sir. Kinahanglan nato og x-ray o biopsy. Doon ako'y nakita nga unusual sa iyang bone structure. Unsa, Dok? I'm sorry to say this. Naa siya'y osteosarcoma. Cancer sa bukog. O siguro nga magmo gihapon siya sa kasakit bisan pa og high pressure. Unsa, Dok? Kinuo ko. Dok, unsa may mahitabo sa akong anak? Amputation ang kinahanglan na tumbuhaton tungod kay ang cancer mikatap na sa kadaghanan sa iyang bukog. Buti pa sabot, kinahanglan nga putlon ang iyang tiil aron dili mo spread og maayo ang cancer. Kinuo ko. Unsa, Dok? Naluoy kay ko sa akong anak. Naglibog ko kung unsaon ako pagsulti niya nga kinalaputlon ang iyang tiil aron dili na mukata pa ang kanser sa ubang parte sa iyang bukog. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Kung dili na mo ipaputol ang iyang tiil, doon na ba'y laing option aron maluwas ang akong anak? Wa na bagay laing paagi aron dili ni putlon ang iyang tiil? Ikaduhang pangutana. Kung mo decide yun ming ipaputol na lang, assurance ba ni nga maluwas ang akong anak? Dili na ba mo balik ang kanser sa iyang lawas? Ikatulong pangutana. Posible ka nga makasayaw pa og balik ang akong anak o dili na? Maayo ka nga magpa-second opinion ni sa laing doktor? Ikaw pa to patapos ang pangutana. Asa man ni nakuha sa akong anak? Wa man ko mahinumdum nga naa history nga cancer of the bone ang side sa akong pamilya, ingon man sa akong bana. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Filomena. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa mga medical problem, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay medical doctor man ako, psychiatrist ug drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page o dire ba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Biling Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga to change your body you must first change your mind. Kani kunong tanan nga manang hitabo aning kalibutan na magsugod din sa panghuna-huna gawa sa katong mga acts of God, no? Pero mga buta nga hinimo sa tao tanan magsugod sa paghuna-huna, ha? Sa magplano kag bay, usahaw nimo pagpugong ang baha nga dili mo katap sa mga kabalayan, magsugod na sa paghuna-huna, ha? Mga tanan ng mga kurso mo gamit yung kasi mong utok, ha? Di ka pwede mo graduate kag college or high school or elementary nga di ka mo gamit sa mong utok. So, na siya, no? Ang atong magtatampo ko na lawa, si Filomena, minyo ni siya, may 5 ka mga anak, taga Miglanilla, Cebu. Wow! About na sa iyang ikatulong nga anak, nga naalgi ko noy, o sa to, morag arthritis ba to? Saan ba to ako mga kaila sa Miglanilla? LP Alpante, no? Magkita na may gabi, nag-meeting mi sa Lions. Okay, so mga Alikabo family diya sa Naga City, no? Si Salome, si Ninya, Victoria, Albert, Victor, Nestor Arivalo, Emmanuel Tumala Salinggi, Rose Marie Yang Salinggi, Chay Meredith, siya pa ning uban, mga taga Miglanilla. Asa naman to akong listahan sa mga taga Miglanilla, eh. Nawagtang naman. Of course na si Nestor o si Linda Pasaylo, no? Naadiha si mga
Sanchez family da sa tubod ming Linilla, si Jeannie Jean o si Harley Rene Sanchez. Mga Real family da sa Barili, si Felix, si Annabel o si Kylie, si Drigo Merin Alcuntin, Mulin Mensan, Jen Cañada, Ryan Mirascal, Dr. Dan Salod, musta naman diha. Si Bong Mendez diha sa San Isidro, San Fernando, Cebu. Thank you, Bong, sa imong paghatag na kong ticket sa Ruby. Usay magsabog-samok yung kunimo ka lang, labi nagbuda kong sakyanan muli kong sliti. Bong, tabangit ako masakay akong sakyanan, kay tuwa na bakante ko, no? Mangita pong paaginis, Bong, nga makasakay tao na nga akong sakyanan, paingon balik nga to sa Leyte, no? So, going back to our sender, si Pilomena, about ni sa iyang sakit, about sa iyang anak, kay katulong nga anak, kay 5 naman na iyang anak. So, unang pangutana ni Pilomena, kung dili na mo ipaputol ang iyang tiil, doon na ba'y laing opsyon aron maluwas ang akong anak? Wala na bagay laing paagi aron dili lang putlon ang tiil. So, ang sama sa nabatin ito sa drama, ang ikatulong anak ni Pilomena na ay diagnose nga cancer, no? Cancer of the bones, no? So, kining magong cancer usanis mga ingnon ta lisod gyud tambalon nga tawa, no? More on symptomatic treatment na gyud ni siya, no? Kung ang imong attending doctor, ang tining doctor si mong anak Pilomena moingon nga i-amputate para nga dili makalamay ang cancer cells, kung na-diagnose mo gini cancer gining imong anak, aton na lang siyang kuanon tingali. Pero kung in situ pa ang cancer ng litan, wa pa makalamay, wa magugpog ko idea unsa ka grabe ang kondisyon sa imong anak, no? Pero kinanglan ni siyang ma-diagnose properly to X-ray, CT scan, magnetic resonance imaging, biopsy, positron emission test, mo na mga laboratory workup nga pagahimuon para pag-confirmar kung usa ka tumor o na bukol sa bones, cancerous ba o dili ba. Actually, kining problema sa bones, no, mao ni siya pinakalisod. One of the most, or if not the most painful kind of malignancy, nga cancer, no? Naanay mga antibiotic nga or rather analgesic nga pag ihatag ani nila para dili kayo masakitan, naman sa tayo gitawag og chemotherapy, no? Chemotherapy unya kuanon pabuad sa init mga pipila ka minutes or oras, kay naman ay vitamin D ang silaw sa adlaw makatabang. Pero kini magong kasagaran cancer of the long bones, nagikan maguni sa original nga site sa cancer, na kasagaran na nila magikan ni siya sa baga, magikan sa prostate, thyroid, sa breast o sa kidney. So kung mayroon ka na cancer sa bones, kung balikon, na nagmetastasize na lang niya sa bones. So mauna nga lisod ni siya tambalon yun, no? Kung maingon ng imong doktor nga i-amputate na lang, maka-decide siya ni ana, ato na lang good siguro siyang kanang inunta tugutan paghimo sa mao nga procedure. Kung maka-lenten ni siya sa kinabuhi sa imong ikatulong anak. Ang 5-year survival rate ani nga mga problema is taas-taas baya. Pinakataas ay mga 60 to 80%, no? Pero kinanglan yun og close monitoring og tambal. So mag-expect ko nga imong anak limited ni gud ang movement, kay ang atakehon mo gud aning bone cancer usually ang mga long bones like the arms o sa legs, especially sa paa nga bone kining sa thigh ba. So mao na ako ika-komentaryo sa una nimong pangutana, Pilomena, no? Ikaduhang pangutana, kung mo decide good nang ipaputol na lang assurance ba ni nga maluwas na nga akong anak, dili na ba mo balik ang cancer sa iyang lawas? Dili ta maka-garantiya na, ma'am. Kay sa ako nang ginaingon, kasagaran sa mga bone cancer nagikan na sa mga original nga parte sa lawas nga naa na po'y cancer, ning metastasize na lang siya sa bone, sa kumbalikon, sa baga, sa kidney, sa pancreas, sa thyroid, sa dughan. So mao na nga og putlon ng tiil para nga mawa tong cancer sa dihang dapita, di ta kasigurado og wa na ba po'y laing cancer cells sa laing part sa lawas. Kung tubag na ikaduhan mong pangutana, dili ta makagarantiya nga dili na mo balik ang cancer sa lawas sa imong anak kung maputol ang iyang tiil nga mo i-identify sa imong attending doctor nga naa diha ang cancer, no? Ikatulong pangutana, posible ka nga makasayaw pa og balik ang akong anak kay kuan man ni siya mahilig og sayaw o dili na? Maayo ka nga mag-chikan opinion mi sa laing doktor. Yes, wa nagay ko mo sa mag-chikan opinion mo, no? Kay two heads is better than one, no?
Umingon ang usa ka doktor nga kinahanglan siyang putlon, umingon po ng usa nga madara ni chemotherapy or maulagi symptomatic treatment, posible, no? Bata pa man imong anak, no? Di pa man kay kung ikaw pila na imong edad karon, wa man mo gibutang imong edad, no? Pero wa po ko idea og pila na pa edad imong anak. Manghinat lang ta nga through exercise and proper diet, pas chemotherapy, kung mahimo makabalik og sayaw siya, no? Mahilig manig sayaw ning imong bata. Sunod nga pangutana, asa man ni makuha sa akong anak? Just like any other malignancy, daghang kayong causes, no? Og naana sa inunta sa gene, mga immune system nimo mo lower, trauma, untog, whatever diha nga mo trigger og problema sa imong mga cells nya, diet, daghang mga kwan. So as of now, unknown pag gining rason aning mga malignancies, pero naa mga teorya, no? Example, ay malignancy sa lung. They are at high risk to develop problema sa lung kung sila cigarette smoker. Kaya kung magka-problema na sa lung, mutapon, mudagan ni sila yung parte sa lawas. Kaya nana, kung kusog mo inom mo sa katao, so magka-problema or magka-problema sa yung atay. Kung sa'y problema sa atay, posible mudagan po sa laing parte sa lawas. Kung muna ako ika-istorya susunod nimong ika-upat o katapusan nimong pangutana. So magpa-second opinion lang mo sa laing doktor. Ayaw lang pa ibawa ang first doctor nimo. Pa-konsulta og another doctor. Nya paminawa lang og unsa po ya ikasulti sa problema sa imong anak. So inaw takasabot ka sa speaker nimo Ma'am Pilomena diya sa Minglanilla. Haklupan na kaila da sa Haklupan, no? Ug katong mga taga Lipata Minglanilla, ha? Atay mga kaila daghan diya. O ngari sa Talisay. Di naman dahil, Talisay man itong Edi Espina o ni Gilbert Espina. Musta naman dahil mo diya. Mga Ingkahas family diya sa Lagtang Talisay. Mayong pagpaminaw. Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayan ng pagpaminaw sa itong RMN program. Task tag-rating din sa itong lugar. Until the next time, bye-bye. Hasta la vista.